Okay, mayong adlaw mga binati o minahal kong matalman. Okay, ang atong topic karon is about Foundation Day. Niya hapit naman ang Foundation Day diri sa lungsod sa Matalom. Adunay mga programa nga pagahimuon ang lungsod sa Matalom. Niya kuan man ang Foundation Day karong November 18, 22 niya. 2022. November 18, 2022 guys niya. Natay mga activities, natay mga bagong festival diri sa lungsod sa Matalom. Unsa di ay ang bagong festival diri sa lungsod sa Matalom mao ang Seafood Festival. Natay mga kuan diri sa Biwok, natay mga acoustic niya. Ako mang hinaot nga magtinabangay ta matalomnon aw aron mo success ning ato ang paghahimuon sa Foundation Day. Niya natay mga tindahan diri sa ato ang Matalom Boulevard. Katong ganahan mo suroy gunad siguro November 10 na natay mga kuan diri. Lingaw-lingawan niya kanang mga event nga paghimuon aron mas mo kasadya ang mahitabo sa atong lungsod. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay para sa ato ang Foundation Day diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Natay Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Ako mang hinaot matalom nun nga atong suportahan, atong motabang ta kung unsay atong panginahanglan sa unsay need para mahimong successful ang atong event nga pagahimuon. Kay og magtinabangay kitang tanan, kitang taga Matalom, mas mo naatay makuha unsa may makuha nato og mo success kini. Magkadaghan niya mga to ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalom. Every year na ang pag-celebrate niini. Ako mang hinaot nga magkahiusat kitang tanan para sa ato ang turismo. Unsa man di ay kung nanatay festival. Mao ni ang mahitabo sa atong lungsod. Aduna nay mga daghang mga kuan, daghang mga turista niya mailado ang atong lungsod sa ingana nga festival. Dapat magkahiusat ta kanunay katong mga dancers, mga choreographer atong himuon ang atong the best para mas munindot ang ato ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalom. Nya kinahanglan dunay ang pagtinabangay para mas nindot o bungga ang ato ang pag-celebrate diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys? Ako mang hinaot nga magkahiusa ta tanan, teamwork o para sa kayuhan, sa katawhan o kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Iko pipi andam motabang sa lungsod o moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you o happy Tuesday kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Good luck o God bless.